Ato pagisayran ang lakaw sa panahon sa mosul pangga oras gikan karon. With the specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Magtan. Ma'am Ana, maayong hapon. Yes, ngayong hapon ma'am, ngayong hapon sa tanang tigpaminaw, makitang weather update. Sa samtangan na doon na tayo ginamonitor, karong hapon lang na usa ka LPA na sa may 925 kilometers silangan sa southeastern Mindanao. And sila yung bahin easterlies or init na hangigikan sa Pasipiko o nagapiktan sa nabiling bahin sa Nasod. Tungkol yung easterlies, nagapiktan kini sa may portion sa may northern Mindanao and nakapadala o taas na tsansa. Tungkol na yung trap sa LPA, nakataas o tsansa ngadto sa northern Mindanao o kanang mga pag-ulan. Sa itong nabiling bahin sa Nasod, laki ka diri sa Kabisayaan, nakasinarita sa epekto ni easterlies, sinatitag nagsama panganuron nga sa malagumon na kalangitan. And mag-on-magani kini mga patak-patak or mga isolated rain showers or thunderstorms. So, ang hangin sa kadagatan, hinay nga to sa kasarangan, ang hangin ang magapasilabi o ang kadagatan malinaw nga to sa kasarangan ang pagmalod. And there is Subo, ang kadagatan na ay paghunas inig alas 9:21 ugma sa Kabuntagon. And atong haring adlaw mo salop alas 6 karong hapon. And wala itong latest, gikan diri sa Pag-asa Visayas ug kini si Ana Dumdum, maayong hapon, dagang salamat. May nga pa rin nga salamat, Ma'am Ana. DYHP, una sa lahat, weather update. With the specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Magtan.